one dance, baby. That one dance. Matay, toy, gahapon, nangahintita. Nangahintita manok, gamay raman to na kwarta. 5,000 raman. Pulo raman ka manok. Mismo patong tag-tag 1,000, tag 500 naman lang noon. Maayo lang unta karon og nay mo anhi bayar ning balay ni Pari Baldo nimo. Kaya to ning baligya ang kuno na to ni katuwa. Wa naman ibalik diri tagiya ani. Tuwa na mag Amerika tingali. Niapas ba siyang asawa ni abroad. Mao bitaw ungot nga ako nadungan nga baligya daw na. Siyari raman tag ginamos ani bintag mahali na karon ay bayar mo duol diri karon kay para makakarne makatilaw pud ang karne ay. Bitaw lagi. Di ba, isugo mata ka dito nga butangan dito pursil tong karsada kay para makita sa ni mga agi. Kay diri na lang ta makatang karon kay bisig na mo anhay karon. Mo na to trabaho dron diri, mag-GO na lang tani bantayan taning balayan ni kay bisig na masaag ron bayar. Automatic una pala sa alas 4. Mapagi ka batog ang manok siuta. Ganang ako dito ganiya. Kay singari lang ta ginamos may na lang na masaag diri para makatilaw pud ang karne. Aw, bintaha. Wala na paglawas ni mo eh. Sino magagpahayayahay da? Naon taning balay ni Paribaldo kung unsa na yung mga porma ani kay para dali ra ta makatubag kung nay makitag bayar ay ta. Diri na tuungan sa kuha ba? Morning guide na gingon sa kuha ba nga diri daw ang balay na baligya. Sa court daw. Na agi daw ko og court pagkahuman ikaduhang balay daw sa court. Murag nauna siguro ni. Ay tama. Nay tao dito mangutana ko. Dong kanang pwede mangutana? Samante? Kanang mo na ning balay diri. Giya daw kini imong nirsilingan. Ay, ote mo na dira ate. Ah sige, salamat. Sige, salamat. Ito na ko dong. Tuy! Murag big time man nating tuy. Bayar gyud na porma tuy, gidungog gyud na to mag-ampo tuy. Yes! Alala jud jamin tuy kay kwarta gyud tani tuy. Pao na gyud tuy ang atong gipangandoy. Kwarta gyud taron. Kini boy bayar larunon kay naong. Lawas pa lang utanaw, big time na lawas pa lang. Madam, mayong hapon. Unsa may among ikalagad? Uy sir, maayo kay naaday mo. Mao ba ning balay ay nga ibaligya ay kung kato akong nakita dito ba nga pursil. Mao kayo ni madam. Perting wawa ni balaya oh. Bagay kay simuhan ni balaya ni. Maayo kay timing kaayo da kamo gyud akong naabtan. Pwede ba na ako matanaw diha sa sulod mga sir? Automatic, ariglado. Ta, ituro ka na mo. Dali. Kini madam ang balkon marmol ni. Sulod madam. Ay, sigaan, suga. Perting duta, madam. Ang salog, marmol. Ay, kuranan. Kutsun! Kaayo nino. Kaayo. Daghang pa na yung mga gamit din Ito. Unsa? TV. Flat screen. Nay, electric fan. Live freezer. Freezer. Dito. Kanang Duha ka to. kanang package deal na ni siya sa. Bakit din na ni sa 1 milyon? 2 milyon mo tani. O sige, dito sa gawas kay para. Magsabot ta ka. Magsabot ta be, magsabot ta kay ngit-ngit ka pa man ini kuryente. Oy, patawran pa na ko na unya. Ila Janiro ang tambo karon. Ako pa jud tani. Magsubo. Din ako. Karon kay nakauyon man ko sa sulod, basta ang suga i-sure lang gyud ninyo ha. Unya, pila man gyud ang fixed price ani nga ihatag niyo sa kuha. Kani madam. Di gina mo ni baligya. Ug dili milyones. 2 milyon eh. Kung nakauyon na mi sa imo ha. Hatag na mo 1 milyon. Milyon gyapon. Di gani hatag kung di mabot og 1 milyon. Milyon gyud. 2 milyon. 1 milyon alas. Ikaw na ni, mo na ni. 1 milyon. Ipahangyo na ka na madam ha. Pwede ko makalis ana. 900,000 lang kay ang 100,000 ako pa nang ipa-repair ani dinhi. Adi jud kung sugot ana madam. Uy, Milyon gyud. Milyon gyud ni madam. Basta 1 milyon madam. Kanang pas balay 1 milyon. lagi na anak ko gwapo lagi pero daghan pa man kong reparonon pag god. Ako na lay patawad sa suga. Ah, basta milyon gyud na. Basta na milyon gyud ako baligya. Di gyud ni hat di lang 1 milyon. Di madam, marmol gud ni. Marmol. Wa po bangpong tanan-tanan kompleto na. Ah sige sige, milyon lang yan inyo ang gusto yun. Oh. Half million. Aka na. Kabala nimo. Baka di sugot sa 9,000? Half million mo sugot ka? 900,000. Half million. Half million. Half million ikaw sugot. Sama niya pa milyon.
bala. Ikaw may bala. Eh, yan may hulog eh. 5,000,000 di mo sugot. At tulos na 100,000. Ay ka ba? Karon mga choy, nagkasinabtan na ibang tanga, 500,000 ako ihatag. Oh. At tumati ka na nga, ikahatag na ko ka, 500,000 jud na. Aw ka na kay tago ni. Ready na ko. Kaya unya, mga taon-taon, man ako bayad ani, muarian ako dire kay maapa ko i-repair sa kong kuan. Ah, sige, iya. Dara, 1,000,000 ni. Ay, 500,000. 5,000,000. Dara, mao ni oh, 500,000 jud akong hatag sa inyo ha. 5,000,000 igihat na ni 5,000,000. O, 500,000 na siya. Kamu na'y bahala, ana. O, sige, basta unya, transfer na ko din eh. Ah. Kung ato sabutan ato mga Ay naara mami dire. Naaraman ka. tara. Sige, ato lang ko. Jakpatan ako sa balay na ko. Ako na galing balay na. Mga tanga ko na tinatawhan na ko. Ato na. Tuy. Kwarta na kita tuy. Karni na kita nito. Yes. Yes. Ila jud si madam katong tambok ilaro nun kay naong. Tara tuy. Tara. Asa naman yung gapitan? Uy, ganun na ramang kuglakaw. Ingon dito sa katong porsil ditong gibutang na aman daw court. Nya sunod mangga. Warag mauna gyud ay ni kanaan na gyud ay court. Kay court man gyud ang kinaunahan. Mauna gyud ni. Kana mangutana ko day mao ba ning balay? Kato, gibaligya nga, gipursil day. Ote, mo biyan ate. Ay, kagwapo man day kaayo aning balaya, oy. May tagway na kauna, oy. O sige, salamat kay day ha. O sige. Hala. Naay siksi nga nagpadulong. Baer kay dating. Tanawangot. Aw. Kwarta na butadi, grasyahan na butadi, kardi na pud ni. Kini. Ayo! Uy, may hapon, boss! Pwede ko mangutana, boss. Mo ba ning balaya ang gipursil dito sa highway, dito sa Kardapli Karsada, boss? Mga punsad, madam. Mao kayo ning balaya nga gipursil dito sa karsada? Maayo kay naabtan minimo kay kung wala pa, padung na tabi palakaw nami. Maayo kay naapsan pag giday mo nako mga busing. Gamay ko lang. Ay, pagkagwapo man giday ani inyo ha giday balay nga idil giday ay. Oh, pitik pa presyo, milyones. Oy, 2 milyon. Yun. Marmol bansad. Marmol, kompleto. Oh. Wala lang kay pangitaon diha. Ang imong pangitaon diha, sudan na lang nimo kay way libre sudan. Kotsyon, aircon, TV, kasilyas. Unsa aso kompleto tanan. Napay ilaga nagpuyo, libre na na. Oh, sus, pagkagwapo man diya Oh. ka talaga di makutkot atong mga panty di ana. Oh. Mo na gwardiya nimo dia. Ana may gwapo. Pila man gyud las? Pila to? 2 milyon. 2 milyon. Di pwede 1 milyon. Kagwapo kaya larga, 1 milyon na lang. Kay mo ato matag Boracay ron. Naka- Ay, sige, manay Ay, nagdali baya in town kay maabot na tong akong mga partnero. Bana ba? Karong hapon? O balin dayon miron. Oh, sige, Ay. sige. 1 milyon. Kay ato tag Boracay. Pila ni? Kay mag 1 milyon ni, 1 milyon. Puro gamay ra man na. Ay 1 milyon ni. Ay naunsa. Pero nga kadi naman ko kabalong iho. Wow! Kwarta. Ni, 1 million jud. 1 milyon ni. 1 million jud, 1 million. Dagdagan po kita. 1 million. 1 million. 1 milyon nito. Oh, 1 million, 1 million. 1 million. 1 million lagi. Basta kay kuan na, mag 1 million kay. Adik mo tanaw. Unya, maura to. Oh. Nya ang papers ani kompleto na. Automatic. Kompleto na. Kompleto, Ricardo sa Sige, papers. magdali ko kay. Automatic. Balik kayo ka? Balik dayon ko kabako ko sa musakyanan. Kamo. Ah, Oh, sige, sige, balik na. Ayaw paglagay, ayaw paglagay. Ah. Nagdali pud mi. Toy. Nanagan pa toy kita agi tigas toy. Kabuinas yun toy. Yes. Kaduhan yun toy. Mutaog tagluto dito. Butaya taron toy. I-shoot na to na tanan. Ayaw po toy pagbilin po toy baka kaunta karne ni toy. Ah, sige, Tara sige, toy, tara sige, toy. sige. Nasa to toy. Yes. Ay, salamat ni abot nang gikuan ning balay nga kuan gi. Bagong palit. Oh, yun na pawra magnaay nagsunod po na ko. Sakyanan noram po ning bakwit ni pormahan ni. Marag man ko magpunin. Makitay man po ning pamurma ning mayo. Excuse me, madam. Mo balhinay po kaani nga balay din he? Oh, madam! Ako din taon nakapalit ani, gibayaran ko ni ganina. Hala! Gibayaran mo ganina?
Ay, yes, madam. Malabuan na. Mabalihin na gani ko. Pero nagdala ng sakyanan. Ay, karon mabalihin na ko. Na, nakabayad ko anak kagali na 500,000. Mo balihin na imong ko. Kinsa man nagkuan in taon nimo, nagbabaligya nimo katong duha ka lalaki nga tag-as. Ay, oo, katong duha ka lalaki yung mga tag-as tayo. Hala, kabuang kawat sinangguan ni nilang duha. Nagbayad ko. Sa'yo pa ko nakabayad niya diha Kanya kaganina. karong saon man nato ni Ron. Nga ako po ding daon ko ganina bayad 1 Hala, milyon. kabuisit. Ug asa natutos lang pangitaon karon? Mauna ni Ron. Uwahan na nato ng pangitaon. Gastos to akong gihatag sa iya 500,000. Hala, kabuisit sa mga animal. Abi na ako pa ang nakaisa sa ilaha kay mga bubuon ra ba kay ug gaway. Di na nato to sa makita din eh. Yung unsa may maayo na to aning buhaton karon. Dili gyud ni Pero jud madam, ako gyud nakauna ganina. Dili gyud unsa man kang oras sa ako? Ako gyud ang nakauna din kay Ako na buntag pa madam. ko. Wa pag yun dito tugaok ang manok. Naanag yun ko din. Na dili gyud na pwede kay ako ganina down payment cash jud to nako nga akong gikuan diha. Dili gyud na pwede kay ako na gyud ang mukuha ni. Ako gyud ang mukuha. karon. Unsaon man nato ni Ron? Na. Nga ang tag-iya nga katong Uy! gibayaran wa naman. Sila gyud tong duha ba? Ay, kabuisit. Kabuisit ani. Hoy! Hoy! Ang tagili! Jangan toy! No, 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 no. Hey yo, it's shoutout time. Binadahi Ben Latoy. Shout out din ako ang akong amigo nga night rider, Junjun Butod, idol! Yes, binadahi Dato Bungot. Shout out, Kapitan! Khalil Di Puros! Manny Salilin! Yes, shoutout sa inyo ha, Kapitan. Binadahi Big Guns. Yes, shoutout guys sa mga Tagarog family watching from Panabo, especially Big Tagarog. Yes, ako ang i-shoutout guys ang isa ka vlogger ni si Happy Nine nga taga Japan. Ang pangalan sa iyang vlog guys is Jenny Happy Nine. Hello! Shoutout na sa imong friendship. Beradahi Ben Latoy. Shout out din ako akong amiga nga nasa Japan karon, Ani Pandirio, amiga! Yes! Yes! Shoutout! Beradahi Dato Bungot. Shout out din ako si Boss Edgar Apurdo sa Panabo! Yes! Shoutout na sa mga Pordo family sa Namo! Beradahi Bidang. Shout out guys kay sa family Apordo Project Pampanabo, Elvira Apordo. Yes! Apordo. Hello, madam! Shoutout kang Elvera! O shoutout po na ko, guys, ang taga Zamboanga City! Si Gretchen Elijah! Thank you so much sa imong pag-comment o offer supportive sa mga sinsa Termiro og hantod karon. Hello, Ben Latoy, Biradahi! Shout out din ako ang maestro nga idol ako, si Ernesto Diseo. Sir, salamat sa pagtanaw sa mong salida. Yes! Biradahi, Bidang! Shoutout guys kay Rachel Pidra! Hi! Yes! Biradahi, Dato Bungot! Shout out din ako si Randy Matugas, Pupoy Pitulan, Pupoy Piloto, og si Bata Paraiso! Yes! Then guys, shout out na ko ang gi-vlog na mga balay karon guys nga walay lain kundi ka Mr. and Mrs. Baldo Yes. og Josa Apordo. Thank you so Salamat, much sa pre. pagpahulam niyo sa inyong balay nga gi-vlog na mo. Then, shout out na ba nato tanan, Bidang? Yes. Jason Baldo, shout out! Yes, shout out na mo na si Jason Baldo og si Baldo Maro. Kumusta ka diog? Hi kay Josa watching from Kuwait. Then, John Baldo watching from Malungo! Galing Paris og si Jason Baldo! Yes! Then guys, thank you so much guys sa mga bago pa sa mo ang channel guys. Don't forget to subscribe and share!